What if the hope you've been praying for is closer than you think? This is Finding Hope. Our world is filled with confusion, crisis, burdens, regrets, and even fear. But in every challenge, there is hope waiting for you. Kamulo ka bisan sa wala para to sugdi kini nga programa, nagsigi kong hunahuna. Unsa jud kay naa sa hunahuna sa mga katawhan? Naay mga tao nga nagapahiyom lang, naay mga tao nga nagatabon sa ilang mga naong, pero sa realidad aduna gay mga pangutana sa ilang mga kasing-kasing nga nagapangutana, "O Dios ko, unsaon man ako pagpadayon sa akong kinabuhi?" Sakto na Edward, ili lang tungod sa mga dagko nga mga katalagman sa kalibutan, mga butang nga dili makita, mga pulong nga dili malitok, bisan pa ang mga kusgan ng mga tao mawad-an sa paglaom. Sakto ka, na mga tao nga maglisod yun sa pagpadayon sa ilang kinabuhi, na mga tao dili kabalo kung saan nila pagsugod sa ilang kinabuhi sa tanang rehiyon sa kalibutan, sa tanang nasod sa kalibutan, mga kultura, mga background, pariha kita o mga handom sa kinabuhi nga unta mamaayo ang atong pagkinabuhi. Mao kana karon nga panahon na adunay gitawag nga Finding Hope, usa ka pagpanaw kauban ng Dios aron makita nato kung unsaon sa Dios paglihok pinaagi sa mga saad nga naa sa tong kaugalingon. Sakto ka, usa ka nindot nga programa nga makahatag og pagpadasig kanato nga magpahinumdaw nato nga ang paglaom di lang ideya kini. Usa kini ka personal nga gasa sa Dios alang kanato. O gusto namo nga dili lang kamo magakuyog ka namo isip nga mga viewer apan usa ka komunidad nga nagapangita og pagpadasig kusog og masalong nga kasinatian diha sa Ginoo. Uban ni kami samtang atong ablihan kini nga series og nag-imbitar kita og usa ka bisita nga andunay mensahe gikan sa Dios nga magasulti sa atong mga kasing-kasing kung unsa man ang atong ginaatubang karon nga adlaw. O kini atong magsulti nakasabot sa atong mga sugilanon o sa mga pagsulay nga atong ginatubang matag adlaw o kita nabulahan gayon nga niya siya kuyog kanato karon. Og ikalipay nato si Pastor Hensley Muruben. Pastor, welcome sa Finding Hope. Thank you very much, Edward and Rikla. Salamat kayo sa inyong pag-imbitar kanako. Malipayan ako ng mga kauban ninyo o gusto na ako sugdan na dayon sa pagpangutana ni ini nga pangutana. At doon na pa ba'y paglaom? Asa man nato na makaplagan? Sa pagkatinuod, mga higala, ang mga katawhan na wad-an na gid sa paglaom. Maghatag ako ni duha ka mga rason nganong ako nagisulti. Ang kinabuhi dili gyud matagna. Nasabta nato ang mga krisis sa kinabuhi, grabe ka paspas kaayo nga ang hunahuna sa tao dili na makaapas niini. So mga sitwasyon nga mga sama ni ini unsa may mahitabo. Ang paglaom mawala o mawala gid kini. Numero 1. Numero 2, ang mga tao gikapoy na. Ang mga tao na sobrahan na. Kini nga moderno nga kinabuhi mga kahigalaan, grabe ka paspas. O masabtan nato kana. Kanunay, murag na atay ginaapas. Unsa may mahitabo kung gamay na lang gigayo ang imong iginhawa sa kabisi. Ang paglaom magganipis ug magganipis gayon. Mauna nga ako makaingon nga nawad-an na gid tag paglaom. Apan niini nga series giimbitar ko kamo sa pag-anhi aron madiskubrihan nato ang tinubdan sa tinuod nga paglaom. Sakto ka, Pastor, kining kinabuhia daghan kaayo mga way kasiguraduhan, daghan kaayo nga masubrahan ta, mabug-atan ta. Pero sa atong pagpanaw, kinahanglan ta mangita og paglaom. Usahay ginabati nato nga kita ga inosara. Unsaon man ato pagbuntog ni ini nga mga butang. Kabalo mo, ang kasing-kasing sa tao, gihimo kini aron mabuhi pinaagi sa koneksyon. Mauna nga atong kasing-kasing gihimo aron kita konektado. Kung naa manggali panahon nga kita unta konektado, karon nga panahon. Karon, ang mga tao connected kay sa social media, na mga followers, mga tao na ay mga higala, pero magulanon og nag-inusara ang mga tao. Ngano man, kini nga series atong sabton kung unsaon to
pag-reconnect, pagsumpay sa tinuod nga tinubdan sa paglaom. Sa akong nang gikasulti nga naay mga tao nga wala nay kasiguraduhan. Niini nga series, among dalon kaninyo kung unsa kasigurado ang pulong sa Dios. Ako nang gisulti kaninyo ang mga tao na sobrahana, ang mga tao nga kinahanglan og pahulay. Mao na ang Finding Hope, magatabang kaniyo sa pagpangita og asa ang tinuod nga paglaom. Interesante kay pastor, nakahisgot kag pagpahulay. Nagatuog ko nga kaming tanan nga magalantaw niini pamalandong ug unsahon kanamo nga makasinati og tinuod-anay nga pagpahulay. Ug unsaon ang pagpangita niini nga pahulay nga amo gyung ginapangita sa dugay nga panahon. Aduna ako'y maayo nga balita kanimo. Nianhi kayo ikaw sa sakto nga lugar. Ako maghatag kanimo og usa ka paghulagway kung unsa ang atong masinatian sa tibuok nga series, Finding Hope kung wala nay masabtan sa kinabuhi. Naa kami gasa kaninyo, mga gasa nga magahisgot sa pagkatao ni Jesus, nganong naay pasungan, nganong naay cross, nganong naay mga magbalantay sa karnero, nganong naay gibutang diha sa cross ni Jesus. Kani nga mga detalye ato kining pagkatun-an kay kani nagahisgot og propesiya, nagapadayag kani nga ang Dios nagahatag og mga timailhan sa tibuok kasulatan. Pagpangita sa paglaom kung gibati nimo nga ikaw nabungkag na. Ang sala dili ila na bati nga kinaiya apan usa ka lalom nga guba. Imagine nga nahulog ang imong phone, nabuak ang screen niini, makapadala gihapon kag mga mensahe, makapahulagway ka ra gihapon, pero guba na ang pananaw niini. Nanay mga buak sa screen, mga colors guba na. Ang imong pagpislit di na magkadimao. Ang phone ka function ra gihapon, pero dili na gid siya ga function sumala kung unsa siya pag-design. Parihara na sa sala. Gibuak niya atong makasing-kasing, makahigugma ta, makakatawa ta, pero naagyoy problema. Naay mga relasyon nga nangabungkag, mga pagsalig wala na. Adunay dakong rason nganong kani nga kalibutan nabuak gayon. Ug ang Dios nga dili gyud kabiyaan nga ingon ana lang ka. Ang Finding Hope sa diha nga ang tanan mausab. Mga higala, si Kristo nagahatag og daghan nga mga timailhan nga nagatudlo sa iyang pagbalik. Daghan ang nakakita niini nga mga timailhan apan nangahadlok. Ilabi na sa kalibutan nga paspas kayo ang kausaban. Ang mga timailhan dili na ang katuyuan nga kita mahadlok. Gihimo ka na aron atong mga mata atong itan-aw ngadto kay Hesus ug atong kasing-kasing makabaton og paglaom. Bisan pa ang nagpalibot nato nga usab na ang Dios nagapabilin nga matinud-anon. Mao nga dili nato pagalantawon unsa ang mga krisis, apan atong tan-awon ang Kristo nga moabot. Dili unsay moabot apan kinsa ang moabot. Finding Hope usa ka pagpaabot. Mga higala, kabalo ba mo nga ang Biblia puno kay sa mga paglaom sa pagbalik ni Jesus? 1,800 ka mga teksto nga ginasultihan kita sa realidad sa iyang pagbalik. 1,500 sa daan nga tugon, 300 sa bag-o nga tugon. Bisan pa sa bagong tugon, ang saad sa pagbalik ni Jesus makapalaggan usa sa matag 30 ka bersikulo. 17 sa 39 ka mga libro sa daang tugon nagasulti siyang pagbalik. 23 sa 27 ka mga libro diha sa bagong tugon nagasulti gihapon sa mao nga saad. Gikan sa Henesis paingon sa pinadayag ang mensahe kanunay nga klaro kayo, siya mubalik. Nianhi siya o mubalik siya pag-usab. Muanhi gayud siya. Mao kana ang gihandom sa daang tugon. Nianhi siya sa bag-ong tugon. Mubalik siya og nagadala niya nga paglaom. Sa diha nga atong katunan, ang paghulat nga adunay pagtuo, kalipay o kaisog ay kaduhang pagbalik ni Jesus
Tulo gayod ka mga kamatuoran ini. Una, usa kini kagikinahanglan nga kamatuoran. Ikaduha, usa ka realidad sa kasaysayan. Ikatulo, usa ka siguraduhan diha sa Biblia. Si Kristo magabalik gayod. Finding hope sa pagpangita sa kalipay. Hunahuna ang usa ka syudad sa Asia, Manila, Jakarta, Bangkok, sa diha nga musiga ang traffic light. Unya maputol ang kuryente pagkadakong problema. Mga tao magsigig busina, mga dalan magka-traffic na, mga suko na mga tao, aduna na aksidente, mangutana ta. Sa diha nga nawala na ang balaod nganong aduna na may kalibog. Ang balaod sa Dios mo ay traffic light sa atong kinabuhi. Nagdala ka na og kahapsay, kasiguraduhan, kalinaw og direksyon. Kung mawala ka na, impas ang relasyon. Mga pamilya guba, ang mga pagsalig, hagbong, ang sosyedad mawad-an sa kompas moral. Ubani kami sa pagtuon sa balaod sa Dios, dili kinilistahan lamang sa mga balaod, apan kani magapadayag sa imong bili, magaprotektar sa imong kalipay ug makadala kanimo ngadto kay Hesus. Finding hope sa diha nga gikapoy ka na. Magasulti ako sa kasugilanon kanimo. Duha ka mga tigputol og kahoy nag-indigay kung kinsay pinakadaghan maputol nga kahoy sa isa ka adlaw. Ang isa batan-on nga kusgan, ang isa tigwang na apan eksperyensyado. Ang batan-on way undang-undang sa pagputol, walay pahulay. Ang guwang-guwang na daghang pahuway, mulingkod, magpahuway, muundang panagsa. Ang batanon ni Ingon, ayay, nag-usik-usik rin siya ang panahon. Ako naging makadaog ni ini. Apan sa pagkahuman ni ini, ang guwang-guwang mas daghan nga naputol nga mga kahoy. Natingala sila. Nangutana ang batanon, naunsa nga napildi man kunimo. Nga gasigi magkagpahuway. Ningisi ang guwang-guwang na og ni Ingon, sa diha nga ako nagpahulay, akong ginabaid ang akong atsa. Sama sa batanon nga tigputulog kahoy, pareha nato daghan kaayo nga gasigig paningkamot sa kinabuhi nga walay undang-undang apan gipangkapoy na in taon. Apan ani ay maayong balita, ang adlaw igpapahulay mo'y gihatag sa Dios kanato aron kita makaundang, makaginhawa aron mabaid ang atong mga atsa sa iyang atubangan. Dili ka na usik sa panahon apan gasa ka na nga bag-uho ng atong mga kusog. Kung kita mo pahulay diha sa Dios, mabat na nato ang paglaom pag-usab. Ang adlaw ipapahulay magbag-o sa itong mga kusog, maghinlo sa itong mga unahuna, makabag-o sa itong mga kasing-kasing sa diha nga mag-atubang kita og mga bagong hagit sa kinabuhi. Finding hope sa atubangan sa kahadlok. Kadaghanan naton dinhi sa Asia nagasalig gayod sa atong mga cellphone, sa atong pagtrabaho, sa atong pagkiistorya sa mga pamilya, sa atong pagbayad online, sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi. Sa diha nga mamatay ang battery, mamatay ang atong phone, di na magpadala og mga mensahe, dili na magkadawat og mga tawag, di na takabalo kung sinahitabo kanato, ang atong mga phone namatay lang, nagpahulay hangtod nga ma-charge na usab. Sakto gayod ang gipasabot sa Biblia may tungod sa kamatayon. Walay galaag-laag nga mga espiritu, walay patayng katigulangan nga makig-istorya, walay kalag nga naglutaw-lutaw. Usa lamang kini nga malinaw nga pagkapalong nga nagahulat sa pagbalik ni Jesus nga mao ang tinubdan sa kinabuhi sa diha nga kita banhawon. Sa pagkatinuod, ang kamatayon dili kana pag-antos or paglaag-laag. Usa ka malinaw nga pagpahulay samtang nagahulat sa Dios nga magbanhaw ni ini. O kung ikaw nahadlok sa kamatayon o aha nakaha ang mga nangamatay, ubani kami sa pagdiskubre sa mga kamatuoran nga magawala sa imong kahadlok o magahatag o dili mauyog nga paglaom. Finding hope diha sa kabag-uhan. Ako mahinuduman sa diha nga bata pa ako sa Mauritius. Akong giubanan ang akong inahan dito sa suba aron manglaba. Sa daghan nga mga lugar sa kalibutan karon, gakahitabo gyapon kini adlaw sa panglaba. Usa ka bililhon nga kasinatian nga gakahitabo daplin sa suba. O sa mga kabaryuhan, mga inahan, mga lola, mga anak, magatindog sa kilid, magtindog nga tapad-tapad.
nagalaba sa ilang mga sinina samtang nagatabi, nagakatawa, nagapahat og kaalam sa usag-usa. Adunay nindot kaayo nga kasinatian ang matag-usa kay kabalo na ang matag-usa kung unsay mahitabo. Mga abog, mga singot, mga buling, sa diha nga hugasan sa tubig, maginahinay kinikawala, sa diha nga hawason ang sinina sa tubig, hinlo na usab, bag-o na usab, andam sa bag-o nga pagkinabuhi. Ang bautismo mao'y langitnon nga bersyon ni ana nga kasinatian. Mao kana ang adlaw sa panglaba sa Dios, sa diha nga atong gidala ang atong mga mansa sa sala nga dili nato mahugasan sa atong kaugalingon, sala sa kapakyasan, mga pagmahay ug ibutang kini sa kamot sa Dios. Sa diha nga hugasan kini ni Jesus, dili na kita mahaw sa tubig nga sama kaniadto, apan mo tindog kita nga bag-o ug andam na sa kinabuhi nga iyang giandam kanato. Ang bautismo dili kini selebrasyon sa pagkahingpit, apan usa kini ka milagro kay gitugutan nato ang Dios sa paghinlo sa atong kaugalingon nga dili nato kaya nga hinluan nga kita lang. Finding hope sa dihang kita nangita og unsay realidad. Sa mga nasod sa kalibutan, naay mga opisyales nga nabansay sa pagtan-aw og pag-ilaw og unsay peke nga kwarta. Kabalo mo ani, dili sila nagagugol sa ilang panahon sa pagtuon sa matag usa ka mga peke nga mga kwarta, apan ilang gistudyohan ang tinuod, ilang gihibal-an og unsa kabaga kini, kung unsa kabug-at kini, unsay detalye niini, bisan pag itakilid kini, ilang gitan-aw kung unsa gayod ang tanan mahitungod niini, og tungod niini dali nila mahibal-an kung unsay peke. Sama sa tinuod nga iglesia sa Dios, dili ang pagkumpara sa mga tradisyon, sa mga pagtudlo, sa mga tag-denominasyon, apan sa pagkabalo kung unsa gayod ang kamatuoran pinaagi sa pulong sa Dios, ang kinaiya sa Dios ug unsa ang iyang misyon. Mga higala, dili na to mahibalaan ang tinuod nga iglesia pinaagi sa pagtuon sa mga peke nga iglesia, apan imong mailhan ang tinuod kung unsa ang kamatuoran, unsa ang realidad sa kalibutan nga puno sa espirituhanon nga mga kalibog. Kinahanglan ikaw makabalo unsa ang tinuod. Diskubriha unsa ang tinuod nga iglesia nga nagdala og sakto nga pagsabot, direksyon o paglaom sa diha nga nangita ka kung unsa gayod ang importante. Finding hope sa pagpangita sa bilis sa imong kaugalingon. Dinhi sa Asia atong ginagamit ang red ribbon sa mga fiesta sa pagsimbolo sa mga panalangin, bahandi o proteksyon. Sa Ehipto, ang Dios nagsulti sa esalahanon nga butangan og puwa nga dugo diha sa poste sa ilang mga pultahan. Dili dekorasyon kini, apan usa kini kasinyales sa kaluwasan. Magapangutana ko kaninyo, wala ka ba natingala ngano gisugo sa Dios ang mga anak sa Israel nga magpintalog dugo diha sa ilang mga pultahan sa wala pa niabot ang ikapulo kahampak? Tingali makatubag ka, mao makatuang sinyales sa anghel sa kamatayon nga mulabay lamang ana nga balay. Tinuod na. Pero nga nung mangyod, nga diha mangyod sa poste sa pultahan. Wala mangyod pamilya nga protektahan sa poste sa pultahan. Nga nung dili naman lang yun butangan og dakong cross diha nga gababag sa pultahan mismo. Atong pagatunan pinaagi sa sugilanon sa grasya diha sa Exodus, kung asa ang grasya sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo nagapakita kung giunsa sa mensahe, pagbalik kanimo sa imong bili ug magahatod kanimo ngadto sa paglaom, ug kung giunsa sa Dios pagpasiguli sa iyang mga katawhan. Finding hope diha sa dalan sa kalinaw. Ang mga psychologist nagaingon nga ang sobra nga paghunahuna sa imuhang kagahapon makahatag nimog depresyon. Ang sobrang paghunahuna kung unsa karong adlaw makahatag nimog stress. Ang paghunahuna sa imuhang ugma makahatag nimog mga kabalaka. Ang imong kinabuhi mura ka nag-cellphone nga tulo ka book screens. Ang photo gallery, sa diha nga magatan-aw ka sa imong mga photo gallery sa imong mga kagahapon ug magdugay ka diha daghang mga pagmahay nga imong mahinumduman. Ang ikaduha mao ang home screen. Ang kadaghan sa imong mga app makalamon kanimo sa stress ug makawala sa imong focus. Ang ikatulo nga screen mao ang notification tab. Ang mga pahinumdum niini mao'y makapahatag nimo og ang
anxiety. Ang kalinaw dili magagikan sa imong pag-swipe sa imong cellphone. Apa nagagikan kini ko ikaw mohangad ug mo-connect ka sa tinubdan sa gahom. Kung ikaw magauban paglakaw kaniya, imong mabatnan ang paglaom diha sa dalan sa kalinaw. Kay ang Dios magalibre kanimo sa imuhang kagahapon, sa stress karon og sa anxiety nimo kabalaka sa umalabot. Og dili namo ni pagatipigan sa amo lang nga kaugalingon. Sakto ka, pastor. Adunay dako kaayo nga kahingawa sa among mga kasing-kasing nga gusto na may balaan kung unsa gayod ang tinud-anay nga paglaom. Ug asa nato ni makit-an og among ginahandom sa sunod nga mga adlaw nga samtang kita mag-uban kauban sa atong mga kapaglaom nga atong mabatnan kung unsa gayud ang tinud-anay nga kahulugan sa paglaom. Tinuod, pastor, kung aduna may nagalantaw karon nga panahon nga nalunod sa kabalaka o sa depresyon, tingali gahilak unsa man ay lang pagabuhaton. Mga kapaglaom, base ikaw kana. Kung asa man ikaw karon, sa imo habang gipuy-an, bisan asa man ikaw, magaingon ako kanimo. Gunit lang diha. Gunit lang. Nga naman, kay atong diskubrihon kung unsay giingon sa Biblia mahitungod sa giingon sa Dios, sa iyang saad nga iyang dalon kita sa lugar nga wala nay kamatayon, wala nay trahedya, wala nay kasakitan, wala nay pag-antos og kagool, og iyang pagkapahiran ang imong mga luha, og kani moabutay pa. Ang buot pasabot ni ini bisan pag ang imong kasing-kasing puno sa paglaom, bisan pag ang imong mga luha ug ang imong pagngisi naghiusa diha sa imong naong. Padayon lang sa paggunit sa mga saad sa Dios. Pero unsa man gid ang paglaom? Ang paglaom mao kini abilidad nga makit-an nato ang kahayag bisan sa kangitngit. Ang paglaom may makapahimo nato sa pagpadayon. Salamat kayo, Pastor Muruven. Ang imong pagpahinomdom nato kung asa ang tinuod nga paglaom o asa kinigikan, mao kini ang nagahatag nato og ideya kung unsa kini atong hulaton nga series niining semana. Mao kini ang dugang pagtuon nga atong hisgutan kung unsaon nato mga makit-an ang kamot sa Dios bisan pa sa mga panahon nga dili nato masabtan. Karon, sinugdanan lamang kini nga episode apan kita magdungan sa pagduol sa Dios nga nagahatag og paglaom. Uban ni kami sa tibuok nga series, ihatag kini sa tao nga kinahanglan og pagpadasig usa ka pagpahinumdom nga ang Dios wala nakalimot kanila. Kami nagatuo nga matag episode magasulti og hunghong sa imong kasing-kasing, makapalig-on sa imong pagtuo o makadiskubre kag paglaom nga wala nimo damha. Makita na sa kita sunod nga episode sa Finding Hope ug mga adlaw og hinaot nga ang iyang kalinaw ug ang iyang mga saad magauban kanimo niining tibuok nga semana.